Sonshine Newsblast. Sa pikas bahin, mipadayag sa iyang mensahe si political vlogger nga si Jun Abines sa mga mingtambong dito sa Plaza Independencia atol sa usa ka free concert. Isip kabahin sa selebrasyon sa adlaw natawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa iyang mensahe gipasiugda ni Abines ang padayon nga pagsuporta kang Duterte nga iyang gihulagway isip lider nga adunay lig-on nga baruganan ug determinasyon sa pagserbisyo sa nasod. Iyang giingon nga daghang gihapon ang nagtuo ug nagsalig sa liderato ni Duterte, ilabi na sa mga pulisiya nga nagpunting sa kalinaw ug kaayuhan sa katawhan. Gidasig usab niya ang mga nanambong nga magpabiling nagkahiusa ug magpadayon sa pagsuporta sa mga prinsipyo nga gibarugan sa kanhi presidente. Samtang ipahayag ang paglaom nga mapadayon ang nasugdan nga maprograma ug advokasya kung si Vice President Inday Sara Duterte matud pa ang mahatod nila sa Malacañang sa 2028 national election.